Mayong buntag kanyang tanan, mga igsoon. Karong adlaw ang ato ang verse nga atong pagahisgutan, ang akong paborito nga verse in the Bible, John 14:6. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. The book of John, of course, it was not written by John the Baptist. It was written by John the Beloved. Si Tomas pangutana sa atong Ginoong Hesukristo. Lord, we don't know where you are going. How can we know the way? So, sa atong kinabuhi igsoon, daghan kitag mga questions sa atong kinabuhi. Unsa may ato ang sistema sa atong kinabuhi diri sa kalibutan samtang buhi pa kita. Apan gaingon ang pulong sa Ginoo sa John 14:6, ningon si Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Kaning mensahe na to karon para kini sa mga tanang katawhan. Ang mga katawhan nga wala pa submit sa ilang kinabuhi nga ni Kristo ug bisan pa sa mga Kristohanon karon. Giingon ni Jesus, ningon siya, I am the way. Sa Greek word ani nga meaning igsoon, adunay duha ka meaning sa I am the way. Sa Greek word nga pulong, ang meaning niini, una, ang buot pasabot, ang way is dalan or road. Kung moadto kag langit, you should believe Jesus Christ. Buot pasabot, siya ang dalan. Ang pamaagi nga makaadto ka og langit, pinaagi lang gayud ni Hesukristo. Pinaagi sa imong pagtuo ni Ginoong Hesus, makabaton kag kinabuhi nga walay katapusan. So makaadto ka og langit. Kung dili ka motuo ni Ginoong Hesus, dili ka kaadto sa langit. Siya ang way. Mura na siya ikuan igsoon. Example, kung moadto ka og Cebu from Leyte, of course, pwede kang moagi sa Ormoc. Pwede kang moagi dito sa Hilongos. Kung moadto kag langit, walay other way. There's no other way to go to heaven. Ang agianan nga makaadto kag langit, pinaagi lang gayud ni Ginoong Hesus. Unsay buhaton nato ni Ginoong Hesus? Mutuo ta kaniya nga siya gayud Ginoo ug manuluwas. Atong tuhuan ang iyang gibuhat dito sa krus sa Kalbaryo aron kita makabaton og kaluwasan. Gihimo niya ang mamatay dito sa krus tungod lang gayud para kanato. Di ba giingon sa John 3:16? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, but have everlasting life. Siya ra ang agianan padung ngadto sa langit. Ikaduhang meaning sa way is way of living. Kung unsa ang atong pamaagi sa atong pagkinabuhi. Ang atong pagkinabuhi ba ato bang pamaagi ba sa atong Ginoong Dios? Pag magkinabuhi kay igsoon nga pinaagi sa atong Dios, kanunay nato nga gi-recognize nga dili nato kini mahimo kung wala atong Ginoo. Unsay giingon sa Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will direct your path straight. Ikaduha, ningon si Jesus Christ, I am the truth. Gisulat diri sa Biblia, mo ni ang kamatuoran. This is the truth. Walay bakak ni ini igsoon. Ang pulong sa Dios, Hebrews 4:12, for the word of God is quick and powerful. Buhi og maabtik. Sharper than any two-edged sword. Ikatulo igsoon sa gisulti ni Ginoong Hesus kang Tomas o sa mga tinun-an, Jesus is the life. Life without Jesus is empty, chaos, unbound. Bisan pag-unsaon nimo igsoon og mga kahigalaan nga mag-pretend ka ba nga you're happy in life, bisag dili bigyan na happy, dili ko katinuod nga happy kung wala pag kay relasyon diha ni Ginoong Hesus.
Kung wala pa kay Kristo sa imong kinabuhi, wala pa kay pakipagrelasyon ni Ginoong Hesus, dili pa gyud na totally malipayon ang imong kinabuhi. Because life without Jesus is empty, chaos, unbound. Kung empty imong kinabuhi kay wala kay uyab, nya og makauyab ka, empty gihapon, but pasabot, si Kristo ang kulang. Ikaduha, life without Jesus is empty, chaos. Chaos unbound. Ang pamilya nga wala nakasentro diha ni Kristo Jesus, gubot. Ikatulo, life without Jesus is empty, chaos unbound. Wala na laing maghatag na tong kalipay, kundi ang atong Ginoong Hesukristo lang gayon. Amen. So Jesus Christ is the only way, the truth, and the life. Dalago ng Diyos.